Hello. Dara mas kusog. Okay. Mauna nga welcome sa atong ika-50 years nga kasamaran sa atong piyesta o sa atong Foundation Day. Pasalamatan atong Ginoo, atong Ginoo usak ka masipag pakpak. Okay, very good. Pakpak yapon ha. Bahala ko ay kwarta. So na to sa year 2021. Pas-pas kay no? Murag hapon lang yesterday. Nya ugma tomorrow na. Mauna nga ninot kay nga ngato silang mapasalamatan gyapon sa mga grasya nga atong nadawat. Nya karon ang atong tema kay gifted to give. Kay gifted to give sabot-sabot kung doon na kay gasa nga nadawat manghatag sa ka. Muna karon kay pista naman hapit manghatag sa koog regalo. Yehey! Pero ako tagaan karon katong mga aptik ug mga gwapohon. Way lain ang atong mga lay minister. Maginana kog tulo ka lay minister nga mari sa akong atubangan. Tulo lang ka buok. 1, 2, 3. Tulo lang. Halala, nagtutod, no? Kada 1, 2, 3. Okay, na sila. Yehey. Okay. Social distancing lang, ha? Okay, game. Dire ka man tulo. Okay. So, unang pangutana, yehey. Ikapila naman naroon kanato katuig kapag sa ulog sa atong kapistahan sa Senyor Santo Niño. Dili, Santo Niño man, diri pa tao. Ikapila. Hello, dia ikapila ron? 51. 50. Sa sunod year, 51. 50 plus 1. Okay. So ako premyo karon ka ng mga magamit sa inyong mga handa inikabot sa piyesta. Di ba? So imong premyo, akong iputos o plastic. Kutsara. Okay. Kutsara. Pero doon ay pakapin. Nindota sa pakapin ay naay pakapin nga usa ka kilong bugas. Palakpakan! Yehey! Mao na mga bright. Ikaduhang pangutana kisa may mutubag. Dire, okay. Sayo na kayo kaya ito ni madungog sa mga kanta. Okay, kano sa aman na discover ang Pilipinas sumala ni Yoyoy Villame sa iyang kanta. March 15, 1621. Very good work of right, March 16, 1521. So na kay premyo. So imong premyo, baso. Okay. Pero doon ay pakapin. Unsa man, red horse. Allah, sakto kayo. Okay. Ikatulong pangutana. Siya na lang, wala makatubag. Okay. Makatubag rin yung kadi kaya nasultin man ni ganina. Ikapila na kung guikan sa 2021, ikapila naman ta ka years ang Kristyanismo din sa Pilipinas. 500. Sakto, 500! Wow! 500! So, yung premyo. Kamunggay. Hala. Nabungka na haros na daan. Pero doon ay makapin. Dira. Agsama ita ka lang. Manok! Manok ka buhi na, nalipong na yung taon. Okay. Palakpakan! Grabe! Oy, Jolene, panilig niya dire. Sabot-sabot mo na kitawag na ito ang gifted to give. Di ba? O gihatagan ta, o gihimplo, wailain ni Ginoong Hesukristo. So sa inyo ang gibuhat, ang iyang paborito nga ginabuhat sa mga tao, ang pag-ayos sa mga masakiton. Kabantay mo nga kitang tanan, mga sakit yun.
Masakit nga mga doktor. Kita na bang mga konduktor? Ano? So, sa may mga sagaran atong mga sakit, na yung mga simple na sa mga aksidente, ha? Unsa man na mga simple, narso sa word nga sick, S-I-C-K, ha? Simple ra, unsa man ang S, sip on. Unsa man ang I, init sa lawas, gilantan. Unsa man ang C, cough, obo-obo. Unsa man ang K, kalibang. Oh, di ba? Oh, nya unsa man ang mga aksidente, narso sa word nga sick, S-I-C-K. Unsa man ang S, nasagiran sa truck. Unsa man ang I, naitsahan og pabuto. Unsa man ang C, nakras sa motor. Unsa man ang K, gikalitan og dunggab. Pero kabantay ba mo nga kini mga sakita karon nahimo ng COVID, di ba? Ang sipon COVID, ang init lawas COVID, ang kapobo COVID, ang kalibang COVID. Asa mga disgrasya, nasagiran sa truck, pagkabot sa ospital, COVID. Naisado pa buto, pagkabot sa ospital, COVID. Nakras sa motor, pagkabot sa ospital, COVID. Kalitan og drungga, pagkabot sa ospital, COVID. Ano? Pero mo na si Jesus nga iya gining giayo, ha? Mo na nga na usa ka sang lahon nga iyang giayo nga pirti yung sagit. Jesus, kabaw mo sa iyong gibuhat, ni hapa. Ug nagpakiluoy kang Hesus, ha? Mura bitaw kita, no? Basta magpakiluoy ta, madugay mo, hapa ta. Kasuhin mo na nga, nanguyap mo sa inyong mga asawa, niya ni hapa, jud mo. Ikaw ang turni koping, ni hapa, siro ka sa una, no? Para ka mamliti ba? Gigugma ko ikaw, grabe, no? Kaya na kung grabe ka, may gugma, ha? Nga mo hapa, jud, no? Gina niyang babae siya, jay. Ang saman, head and shoulder ka ba? Nga naman, kaimogong head, kutubra sa akong shoulder. Ano? Kaya maring nga napagkalisod yun. No? Karon gitawag nila nga year of the ox. Abi na ko, year of the X. Ha? Kaya balikan tanak ko kong X. No? Mo nang inihapag yun. Sa man iyang ipangayo nga, Jesus, no? Maluoy ka og si Jesus. Sa gibuhat, giduol o hikap. Wow. Nagkaswain mo na, sa patibong naong, gidool kaya po mga lalaki. Nga naman, kay mga konduktor man sila, kay pasakyon ka sa bus. Dili oy ha. Kay midool yun no. Day usa ka babae, na siya anak ng gwapa. Sus nilang uyab. Ang una Air Force, siya nang. Pauyab pala ko sa mga anak nang. Kani mong anak, dadog yun ako na dito sa kamingawan, dito sa taas sa kahanginan. Wow. Ningon sa day Navy, nang. Panguyab ko sa mga anak, sugton niya yung anak ko siya. Dadun ako siya sa ilawom sa dagat. Huwag ako siyang tagaag-dagang perlas. So, ang pulis sa nang. Sugton ako sa mga anak nang. Ako siyang tagag-anak. Ang mga anak, my father is a policeman. O ganyan, no? Ningin siya, nang, asan mga anak lang? Sabay, hilo mo diya. Wa na noon, gitaba na noon, og taga barangay, gitaban og tanod. Mani ka pagkalisod ba, no? Mao nang inilot kayo og moto nga ni gihatag ni Jesus ang iyang ipangayo. Og ningon si Jesus, pahiling dito sa pari. Adto kang Father John. Ayaw kang Father Ray, kay di mo katawan. Adto kang Father John. Kay adto gyud no? Kay sa pari gud sa una mga sakit, mura magmahiaumpod no? Sa mga kasalanan sa tao mo na paduluon dyan pare mo na kita sa atong ginabuhi di kita batangag totoo ang bisan unsa nga butang ningon ni sila 2021 unsa kani nga year no kay last year ba ningon sila 2020 no nindot ni nga tuiga kay swerte hunta we are lucky for the year 2020 ug natinuod gyud no kay sa tuig sa tibok tuig nga 2020, nagsigim ng tagkaon og noodles nga Lucky Me. Sakto gid ay. Pastilan pagkalisod no. Og maningin si Jesus ha, nga kinahanglan kun doon na mo'y gasa inyong ipanghatag. So sa man yung ipanghatag, narasa sa word nga gift. G-I-F-T. Letter G, yung sa letter G, gold. Dili ang gold, dili lang kini kwarta. Kundi tanan nga mga butang nga naa nato nga ato ihatag sa atong isikatao, ha? Bisan gani mga butang nga murag importante na to kay kana pagpadayag sa atong tagsa-tagsa kagugma. Letter I, unsa man letter I? Our intelligence, unta nga atong ka-bright, ato ipaambit sa uban, dili itong gamiton para sila bugal-bugalan. Spaita, di usa ka tiguang lula, ngingnan niya yung anak na dalaga pa saday.
Pag minyo na dahi, kay edad-edara na ka, tanaway mong kaedad, nanay pamilya, sa ikaw sad lula, no, ang imong mga kaedad nga matay na, patay na sad ka. Mahita. Kaya nga pagkalisod, no. Yung letter F, kung sa mga letter F, we give our faith ang atong pagtuo. Wow. Kanino to kung atong pagtuo na palikon, gumikan sa Senyor Santo ninyo. Maninot kay nga mahimong sukdanan. Na ibabay, nilinawag niya sa dahi, asa magka, siya ay kong tawagi. Ano man, ating kong lubong, ha? Kisa may namatay, ay mong gugman ako, namatay akong ipalubong, ha? Maita. Kaya maningan nga inanag yun. And finally, unsa man, letter T. Unsa man letter T? Tender, loving care. Wow, kanindot, no? Kung namatakusan na to ba sa atong pamilya, makapilo, gugma, doon na di kalinaw. Labi na nga mo mga banaog asawa nga magtinahuray. Labi na sa inyong asawa, nga naman, ayaw, awaya. Nga naman, kay mo na meaning sa asawa, A-S-A-W-A. No? Ayaw, supaka, aron, way, away. Sakto sa no? Mo na meaning sa asawa. Ngayon sa meaning sa bana, aron nisan ni mga awayon. Bana, B-A-N-A. Bisag asa na ay asawa. Marapastilan pagkalisod, no? So mo na, ha? Nga sa itong ginabuhi ato yung tinudon, ha? Ang panultihon nga nagkanayon. It is better to give than to receive. And it is in giving that we receive. Yaman ito panikamutan, ha? Nga ni Piesta Senyor Santo ninyo, mahimugtang ba? Manggihatagon. Balang matabog manok, pagkapinilang kamunggay. Sa tanan nga mamutang nga itong ipaambit, kinintanan mo, balik ka na to, pinagi sa grasya nga ihatag sa Senyor Santo ninyo. Yaman ito, ihampon niya, ha? Karoon nga nagsugod na ta, kinalan ato yung humanon. Ang siyam kaadlaw para siyam kaadlaw nga sakripisyo, mabawi na to, o mubalik ka na to, pinagi sa nagtubod-tubod nga grasya, labi na mga grasya nga atong ipangayo kaniya. Amen.